Gikan sa 0942-652-7578. Pastor, na ako pangutana sa imo matud pa sa Iglesia ni Cristo, dili daw si Cristo, dili daw Diyos si Cristo, kay wala daw Diyos nga nagpakatao. Wilfredo Parohinog, taga Pindulanan, Lala. Wala daw Diyos nga nagpakatao. Ikson, wala man siya nabasa din nga ang Diyos dili pwede magpakatao. No? Wala tayong mabasa. So, pag yung nga wala daw Diyos nga nagpakatao, wala say mabasa nga nagitawag nato nga ang Dios dili pwede magpakatao. Kining makita man sad nato dinhi nga si Kristo Dios, daghan ta bersikulo mabasa niya na og si Kristo nagpakatao. Og katong mga tao nga dili mo to nga si Kristo nagpakatao kay alang nila tao ra gyud, mao nay problema din ni ron. Kay ang balang kasulatan sa unang Juan kapitulo 4 bersikulo 2 adunay gipahayag ang Biblia niya na. Og humato pa niya dinhi 4:2. Inyong mahibaluan ang Espiritu sa Dios, pinaagi nini. Ang matag-usa ka Espiritu nga magaila nga si Kristo nagpakatao kini iya sa Dios. So kung ikaw nagila nga si Kristo nagpakatao, iya ka iya ka sa Dios. Pero kung wa ka nagtuo o wa ka nagila nga si Kristo nagpakatao, mao nay problema kay unsa may opposite sa iya sa Dios. Di simpre ang opposite na dili iya sa Dios. Nakaron ang pangutana, si Kristo sa dihang wala pa siya nagpakataon sa man siya. Okay? Sa wala pa siya nagpakataon sa man siya. Kay si Kristo nangisgot na niya dadaan. Tatanda na Juan 18:37. Ano na gipahayag si Jesus Christ din aron masabtan nimo. Kay gi-question siya, gi-cross-examine siya ni Pilato aron sa pagsuta kung kini si Kristo nag-claim ba nga mao ang hari sa tanang hari dinhi sa yuta. Nagingon ni sa 37. Akong basahon. Og si Pilato mingon kaniya, hari ka ba diay? Si Kristo mitubag kaniya, alang niini ako sumala sa giingon mo ako hari, og alang niini ako nagpakatao, og alang niini mianhi ako sa kalibutan aron magpanghimatuod ako sa kamatuoran. Ang tanan nga sila nga iya sa kamatuoran nagapatalingog sa akong tingog. Unsa ingon ni Kristo din higson? Alang niini ako nagpakatao. So wala pa siya nagpakatao unsa day siya? Okay? So wala pa siya nagpakatao, nakaanhi ba siya? Sumpayan ta sa pagbasa. Klaro magtin-aw man nangingon. Og alang niini ako nagpakatao, og alang niini mianhi ako sa kalibutan. Mianhi ako sa kalibutan. Meaning to say, dili siya taga diri. Kay mianhi man sa kalibutan. Para na, mianhi ako sa Cagayan de Oro City. Nya taga Davao ka. Okay? Unya, kung taga Cagayan ka, may kag mianhi ko sa Cagayan de Oro City, dili na kamo yung mianhi ko dinis Cagayan de Oro City. Ngano mianhi man ka diri nga dili, taga diri man ka. Kung dili mingon lang ka nga nakabalik nako sa Cagayan de Oro City. Pero niyo nga mianhi ako sa Cagayan de Oro City, taga-asa de ka. Si Kristo gyapon atong pagtubagon. Taga-asa de si Kristo. Kung ordinaryo ba ni nga tao, 1:8:23 o 24. Adunay gipahayag ang Biblia dinhi sa kapitulo 8 sa iyang bersikulo 23 o 24 ningon. Siya mingon kanila, kamo taga-ubos, ako taga-itaas, kamo taga-dinhi niining kalibutan na, ako dili taga-dinhi niining kalibutan na. Si Kristo dili taga-dinhi niining kalibutan na. Ingon siya, kamo taga-ubos, ako taga-taas, kamo taga-dinhi, ako dili taga-dinhi nining kalibutan na. Busa ingon sa ingon ni Jesus Christ, sumpay tas magbasa, 24, busa giignan ko kamo, nga mga matay kamo diha sa inyong mga sala, kay mga matay man gayud kamo diha sa inyong mga sala, gawas kun motuo kamo nga ako mao siya. Ako mao siya. Na kung imong tan-awon dinis balaan kasulatan, pero tindaghan sa ako mao siya. Mamagani sa Old Testament, nagisgot niya nga si Jehovah mao ang bato. Sa New Testament, sa unang Korinto, 14, si Jesus mao ang bato. Unya, dili siya taga-dinhi ning kalibutan na. Okay? So, imo makita nga mo ni problema karon sa mga taong dili mo tuo nga si Kristo taga didto sa langit kaniadto. Kung dili, dinhi siya, kung dili, taga didto siya og mianhi siya sa kalibutan. Listen man nimo ni madinay, pag-ingog nagpakatao. Sawa pa siya nagpakataon sa day siya. Payog, nagpakababay. Sawa pa siya nagpakababayon sa day siya. Lalaki siya.
duha raman ang gender sa tao. Okay, lalaki or babae. Kung di ka babae, lalaki ka yun. Kung di ka lalaki, babae gyud ka. Pero bayong nagpaka-babae, ay di gyud kay babae, lalaki ka. Payog nagpaka-lalaki, ay di gyud ka lalaki, babae ka. So pag-ingon sa Biblia, nagpakataon sa day siya, so wala pa siya nagpakatao. Wa man ang problema ni karon kay wa man nato gikonsiderahan ang tanang gisgutan dinis bala ang kasulatan. O kung imong tan-aw ng record ni Jesus Christ, kaya ang uban mga kana si Jesus, naanana kaniadto sa hunahuna sa Dios. Muna kay naaman sa hunahuna sa Dios, mo ni makabasa ka des bala ang kasulatan, nga mo na ang nakasulat diha. Pero kung imong tan-awon ang Biblia igsoon ayuhon nimo sa aninaw sa mga matagpanid dinhi sa Biblia. For example, dinhi sa Mikias kapitulo 5 versikulo 2 atong makita ang gisgutan dinhi sa Mikias. 5:2 akong basahon. Okay? 5:2. Apan ikaw Bethlehem Epratah, ikaw nga maoy diyutay nga lungsod diha sa taliwala sa mga linibo nga banay sa Huda, gikan kanimo adunay usa nga mugula, nganhi kanako nga mahimong mamamando sa Israel. Kinsa ning nigula dito sa Bethlehem sa Epratah? Kinsa ni siya? Di siyempre si Jesus Christ. Makita man nimo sa Mateo kapitulo 2, versikulo 4 ngadto sa 6. Pero sa di pa nako nabasahon, tuguti ko nga tiwason ko ni. Kaya nga naman, nakita na to di nga kining bataa, nakitaan dito sa Bethlehem Epratah. Ug nag-ingon na siya dinhi, kang kansang kaagi sa kagigikanan, gikan pa sa kanhing panahon, gikan sa walay katapusan. Diin gikan si Jesus Christ, gikan sa walay katapusan. Wa mag-ingon dinhi nga gikan sa amahan nga walay katapusan. Kay mo man giingon sa uban nga, tanang gikan sa walay katapusan ang amahan mo na. Basta ko na ba'y amahan diri? Di lang nato dungagan ang Biblia. Kalisod kay dungagan natong Biblia. Kaya ng uban mingon gikan man na sa amahan, kaya ang amahan wa may katapusan. Basta ko no kung amahan gisgutan dinhi. Gikan sa kanhing panahon, gikan sa walay katapusan. So Jesus Christ, way sinugdanan, way katapusan. Omnipotent, omniscience, ug naa sa tanan, omnipresence. So imo makita mo ni. Now, kinsa man ang bata na naa sa Bethlehem Epratah Mateo kapitulo 2 bersikulo 4 ngadto sa 6. Aton tanawon say nakasulat sa balaan nga kasulatan. Mo ni ang gipahayag sa Biblia. Okay? Og sa nagtigom siya sa tanang mga saserdote nga punuan, og ang skriba sa katawhan, siya nangutana kanila kung asa igaanak si Kristo, og sila miingon kaniya sa Bethlehem sa Judea, kay mauman kini ang naisulat pinaagi sa propeta nga nag-ingon, ikaw o Bethlehem o sa yuta sa Huda, sapagkat tinuod dili mao ang labing yutay sa mga punuan sa Huda, kay dikan kanimo mugula ang usa ka punuan nga mao ang nagbagabuot sa akong katawan sa Israel. Si Jesus Christ. Na pangutana mo ni, nabay nakarukad rekordaan sa Old Testament nga kini siya Dios. Yes. Atong tanan Isaiah 9:6. Og mao ni gipahayag sa balaan nga kasulatan sa Isayas kapitulo 9 sa iyang bersikulo 6 nagingon diri. Okay? Kay alang kanato ang usa ka bata na tao. Kinsa ning na tao? Si Kristo. Kay alang kanato ang usa ka bata na tao. Alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag, og ang kagamhanan igatungtong siyang abaga, og ang iyang ngalan pagatawgong kahibulungan, magtatambag Dios nga makagagahom. Ang iyang ngalan pagatawgon og Dios nga makagagahom. Mingon nga tawag man lang na siya pastor. Pagitay ko nung sa balang kasulatan nay manulon na gitawag nga Dios nga makagagahom. Pangitay ko ng kasubalang kasulatan nga naay tao diha ginganlan og Dios nga makagagahom. Kung naamay na tao nga bata nga gitawag nga Dios nga makagagahom, kana siya kay Dios siya. Tinuod na siya nga Dios. Mo man gani ang uban batuon siya kay ang unahuna sa mga Hudiyo nagclaim siya nga siya Dios og nasaya pa ni Kristo nga moingon siya nga siya Dios. Wala man. Tanaw na to ang suko ang mga Hudiyo di batuon siya. Juan 10:33 nga to 36 naging diri. Okay?
Ingon siya ni, kaniya mitubag ang mga Hudiyo nga nag-ingon, batuod ikaw namo dili tungod sa imong pagbuhat og maayo, kundi tungod sa pagpasipala batok sa Dios, kay ikaw nagpaka-Diyos nga tao karaman unta. Niya, gisultig yun sa baba sa mga Hudiyo, nga ikaw nagpaka-Diyos nga tao raman unta ka. Kinsay nagpaka-Diyos si Kristo, kinsay nakadungog mga apostol, mga Hudiyo. Now, apangutan na, tinuod ba si Kristo? Diyos? Yes! Batuon dahil siya. Ingon ba kay Kristo nga, asa nini nga maayong buhat nga inyo akong pagabatuon? Matos mga Hudiyo, wak ka na mo bato at tungod sa imong maayong buhat. Kung nung bato ka na mo, tungod kay ikaw tao, nagpaka-Diyos. Nasuko magod sila mga pinangga. Kay kung imong atrasan gamay sa beach, versikulo 30, miingon magod si Jesus Christ. Mato pa niya din ako og ang amahan usara. So kung lang pag-imog usara, di man ka pwede makig-usa sa usa ka butang nga walay imo. Dili ka pwede makigtandi sa usa ka butang nga wala diha kanimo. Pag-ingon ni Kristo nga ako ang amahan usara, minito si Kristo nagigtandi nga kung Dios ang amahan, Dios usab siya. So ko ang mga Hudiyo, na pangutana mo ni, supako nimo ning balaang nga kasulatan. Okay? No, imong naon si Kristo tao. Yes, tao siya, kay nagpakatao man siya. Pero pangutana, asa ang DNA sa lalaki? Kay bisa ato nga biology igsoon, imo mamakit-an diha nga ang usa ka tawo is composition igsoon sa iyang inahan nga similya o sa amahan nga similya. Mag-usa na sila mahimong tao. Pang-question ani karon, asa ang similya sa lalaki? Ha? Asa ang similya sa lalaki? Dili ka makaklim nga tao gyud siya nga sama sa ato nga naay amahan. Dini sa biological father nato ni siyuta. Si Christ walay biological father ni siyuta. Kay nganuman lalang siya sa espiritu. Walay DNA nga gikan sa lalaki kaniya. Now, i-prove this balang kasulatan. Kay kung yung tao, asa man ang similya sa lalaki, ang amahan, wa kay mabasa. Holy Spirit. Kaya nga naman, kini si Kristo, usa ka Diyos. Mauna nga, gitawag misteryo, tinago. Muna sa unang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 16, nag-ingon ang balaang nga kasulatan, tinaw, ang atong basahon. 3:16 ninyon. Og dili malalis nga dako gayud ang tinago sa atong tinuoan. Okay? Ang Diyos na dayag diha sa lawas. Kinsa ning Dios nga nadayag sa lawas. Okay? Nahimatud-an nga matarong diha sa espiritu. Kinsa ning nadayag sa lawas nga gipamatud-an sa espiritu. Og sunod, basahon ko, makita sa manulunda, giwali taliwala sa kanasuran. Kinsa ning Dios nga nadayag sa lawas, nga gituwan sa espiritu, nga giwali sa tibok nga kalibutan. Wala lain, si Jesus Christ. Mamanggani sa Kolosas 2:9. Adunay gipahayag ang Biblia, kay diha kaniya nagapuyo ang pagkalawas, ang bugos kinatibuk-an sa pagka-Dios. Bugos. Karo kaniya, bugos ang term dinhi. Kay diha kaniya nagpuyo ang pagkalawas sa bugos kinatibuk-an sa pagka-Dios. Musa si Pablo, wala masayop sa iyang pag-ingon dinhi sa Roman 9:5, matod pa niya dinhi. Basahon na to. Nailaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao na tao si Kristo nga mao ang Dios. Na tao si Kristo nga mao ang Dios. Pagkatinaw nini nga mga punto igsoon nga gipahayag sa Biblia. So daghan salamat niya na Brother Wilfredo sa imong gipadayon o sa gipapadala usab.